Garon po. Biyog yung lubrahag yung bahay. Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot, Tabigo City, Davao del Sur. Yun, na may gabi guys. Kung first time mo nila nakita, nandito ang traditional hilot para sa imo ni may gabi. May gabi ma'am. Ano siya magpamati? Agad na. Ha? Pera. Oo, ano siya yung pamati? Ha? Ano siya yung pamati? Sakit akong tiin. Asa mo lang? Asa tila? Ang duha. Sakit lang. Ah, Asa nga pusong sakit mo? dili baba. Bagtak. Ah. Blackline National High School. Bright siguro yung bataan. Ano siya pa? Kuwan man. Ano siya pa? Mura. Wala nila yan. Sakit likod, ano. Paparepair lang. Ha? Oh, sige. Ha? Gipa. Sige. Asa nga yung balay? Asa yung balay? Sa Palaya. Sa playa. Bising na kayo shoutout sa taga playa. Owen. Si? Uyak. Ay, Shoutout sa mga schoolmate, classmate. Ito si Kabano. Si? Kabano. Asa yung eskwela? National. National. Shoutout sa mga classmate. Mga teacher. Uy, malay mo, nitan. Followers na ako. Oh. Naghanap yun na kailan ako sa Digos. Para pagkataon ako sa LTO, uy, Iroy Kilog. Nahihugan. Adapt dito. Wala, naagir ako din ako. Sumpod. Nakagyan mo, pero rin nyo. Anak, ikuanan. Ano lang. Sige, hindi, shout out sa taga Playa, Digos City, Purok. O, dyan na, chapter. 11. Chapter 11. Dyan lang, dali, Napitra. Na may terminal yung mga. Terminal. Chapter 11, Playa Digos City. God bless po sa inyo ha. No, na si Ma'am Dere, grade 9. Tabangan na tumamayo, iyang pamati. Gamay kayo. Dihil ra gyud ang reklamo, pero gusto siya mo experience siguro. No? Oh, sige. So ayan guys, wala kayo shoutout. Sige. Tabangan na tumamayo, nga siyempre naman sa pagkampus no. Ug siyempre tarang nga mo sa kuha ni kamot ang mayo. Tutup sa kumain mo, no? Kapit ka natin na pamutis kawasan. Ug siyempre sa karon lang kita ng video, please subscribe and share my video. Daghan na masayod, daghan po itong matabangan. So God bless po sa inyo ha. Shout out po sa kanang mga viewers, regular viewers na ko, siyempre sa lahat po ng mga OFW, God bless po. Yan. So magsugon ko ginot guys, shout out po sa inyo ha. Diba? Uwan, dili may ko nag-lunch sa room. Asa mo ka mag-lunch? Magawas me. Sa Jollibee. Mag-indasan. Dili po. Karen. Karen. Kung sa man itong kulatan na sa nasyonal. Doon sa man ito. Obut lang nila. Yung intrams. Times to. Oh, intrams. Doon kay kulatan. Dili ba ito tulinog? Oh, manggutulinog, mangguto? Dito kay kulatahay. Dili, kanang murag busong sa. Ang papa tayo na trabaho si Tio na murag si Isyo ba. Amo to silingan. Ayun silingan. Parinte ba niya sa. Ang taas tao? Mang. Puro tarong. Ay, hurot na yung sudan ron. Lagi ni Si sudan. Kwanto, si Dingdo. Sa pinidyo ngayon ya? Mga extremos na siya. Ang taas tao? Oh. Taga sa Tihol, man to. Hmm. Ano yan pala diyan? Ano yung gawa na no? Ha? Ano naman dito? Ano itong Ay, gawa na? hindi na. Wala yun na ikon. Yung anak ko daw kay kuan ko daw dili ko daw yung mga low section kuno sa mga kuan yung section ba tagas nga section anak. Bigyan na to. Kita bangan magawas na kita bangan te. Dili naman to yung video. Tara sila sa sulod sa classroom. Naman ko sa room. Nagtanong. Sulod sa classroom. Gisulod siya, pag-isulod. Oh, giat tong paggawas pa na giat. Lahi po ng gawas. Oh, lahi ng gawas. Ay po ito gisulod. Ay, ginita na siya. Oh. Practice naman good to katong sulod na to sila gi-practicean din murag napikon. Dito nagsugod. Hindi kita bagan siya.
Oo, si gawas. Sir, ang isa mo, ikaw ang isa mo pag-vlog. Ang lisod, kano na kay mga grupo. Hmm. Kaya pag abot sa ikaw na lang isa, sigurado yun na ikaw na lang isa ron, no? Ikaw na isa ah. Karon, Matabangan kini nyo na, lang. di yun takadool, kaya daghan sila. Karon, mahitabo mo yun na ikaw na lang. Hmm. Madayo Uli na kayo, tanan. madayo. Kanang madayo po silang lugar ba? Kaya makasulot ka dito. Sus, mo man yung kahay kayo. Ito kuya kang video no kay. Minsan ganito kang Tanong na to video. sa uyab. Sabi ko ito. Nga sa tulog. Uyab ang buto speaker, sa nato ko. Gabo si video. Oo, nasakpan man. Na nadala ko chilyo. Ay, makapantun ka. Mga butang ng barangay. Barangay dito. Oo. Patawag. Adilay lagi, anak. Sukuan may nagkuhan ata ito. Ay, si Kapitan Dapo ko to. Barangay. Bangga. Silahan man to na. Dilang nag-ato ko ta dito. Kaya naman ito. Dinalan, nagpagi. Nagpagi na rin. Hindi ko na patawag na to. Hindi lang haras ba? Pero isa kay kay tabo atong bata ato. Si BJ mapulis na po na. BJ mapulis na po niya katong nanuan niya. Ano ba lagi kayo. Astig-astig. Makita mo nila siya. Ay, ikaw ang tunog astig-astig na ko sa una no. Pero butaan si Meiji. Butaan mo mas labok na ang pagbutaan. Ano ko niya ikaw man na ni Katin kung manigit anak ko. Duwat mo sa mahal. Ha? Di ba? Dahil magagaling yung lugaan takabutan kaya daw maubong na ta. Daog-dogon yun. Busi lang. Kuyaw kay winning ang mga daog-daog. Kuyaw kay Bulaan winning. katong gidaog-daog. Winning piece sa ending din na daog. Kay iyang giharian sa langit. Daog lang mo ron. Sige lang. Alam mo pa mga. Kasi dyan may batanon magpailot wala sakit mo. Kung idara na para sa namo ano. Naghanap mo kayo mga kuan. Nagagyagian ba? Ha? Nagagyagian yung mga idaran magpahilot. Ano nas bidyo? Pero, Ibi, ha? Maglikaw na nanay dito mo paborito, oh. Gawas na pa. Balik ka na pumilong sa akin. Mayroon po siya busog. Aja. Jay, kano sa mga lugar, Jay? Tawag yan na to itong lights, Jay. Okay. Ha? Mas ha? Ha? Mas ha? Nasaan dyan, Lede? La. May isbet akong nilong age. Bye. Bakit na po kung cellphone na yun mo? Ano ba? Ano ba? Charge niya? Wala ba? Jay, Jay. Ang charge niya. Ano mo ha? Patay na yung mama niya, kumilak na.
palit-palit ang pulang ko, di palit ay gikaon. Ang klaro ng taan. Ay. Pila ka bukyo? Ayos, tibi, dua. Ako naghalin? Hmm? Ako na maghalin? Ito ay? Hindi naman ito ko ay. Darayo. Gayo. Ang sakit na no? Ano tayo yan? Ari.